We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa atong mga kapuso sa maitom ug malungon sa Sarangani Province. Sa maayong buntag. Mayong buntag sab Jill, kamuston sab nato ang atong mga kapuso sa Plaridel ug Lopez Haina sa Misamis Occidental Province. Mga kapuso karong buntaga atong makauban si Charissa Luis Navidad ug atong sayron kung unsa ang ginabuhat ug role sa user experience designer sa usa ka software development team. Samtang mga kapuso, more destinations to explore ang among hanyag sa inyo ha karong Tuesday morning kay gawa sa atong makalingaw nga experience sa Kapuka Falls. Atong bisitahon na sab karon ang usa ka historical site sa Caraga, Davao Oriental kung asa nakita ang first millennium sunrise dinhi sa Pilipinas, ang Pusan Point. Maong arat na, suroy tataod-taod mga kapuso. Og makauban sab na ni Resi sa Bestok, ang celebrity chef ug host sab siya sa Farm to Table nga programa nga si Chef J.R. Royal. Apan, una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung si kinsa ang pinakauna ug usa sa pinakaunang nakaabot sa ikatulong pinakalalom nga parte sa planetang Earth? Siya ang microbial oceanographer nga si Dr. Deo Florence L. Onda, kinsa usa sab associate professor o deputy director for research sa Marine Science Institute sa University of the Philippines, Diliman. Naabot ni Dr. Onda ang Emden Deep ni atong March 23 karong tuiga, ang ikatulo nga deepest point sa Earth. Siya ang labing unang Pilipino ug usa sa duha ka undersea explorer uban sa American nga si Victor Vescovo nga nakaabot sa mong parte sa planeta. Nahimutang ang Endem Deep sa Philippine Trench ug anaa sa approximately 34,100 feet or 10,400 meters. Malayaw na pag-abot sa kanaming banwa, banwa ng Caraga. Wow, mga kapuso, grabe ka ng pag-welcome sa tuwa dali sa Pusan Point sa Caraga, Davao Oriental. Ug atong hinadion na ang usa sa mga tour guide niya ato ang pagsuroy sa tuwa karong buntagan no si Amy Dayaan. Hi, Imes! Mayong buntag. Good morning. Welcome Mga kapuso, madiyan na pag-abot sa Pusan Point, Caraga, Davao Oriental. Thank you so much no, sa warm welcome. O welcome po sa At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, makauban sa Amy aron isuroy taniya dinhi sa Pusan Point sa Caraga, Davao Oriental. Let's go, Imes! Let's go! Gikan Davao City, sakay sa pribadong sakyanan, mi biyahe kita ug kapin 4 ka oras aron maabot ang easternmost tip sa Pilipinas, ang Pusan Point. Marayaw na pag-abot nga ni kanami banwa. Welcome to the province of Davao Oriental and to the bountiful and beautiful place of Caraga where the sun rises first. Historical ug bililhon gayud alang sa mga taga-Caraga ang maong lugar. Tungod din hina-witness ang pinakaunang millennium sunrise ni adtong January 2000. Nagmarka sa kasaysayan sa lungsod sa Caraga ang maong panghitabo busa ang mga lumulupyo sa lugar. Naghiusa aron ang Pusan Point mailausab isip top tourist destination sa Davao Oriental. Musugat sab sa unang sidlak sa adlaw ang Jubilee Cross.
kung asa nahimo kining simbolo aron ipahinumdum sa katawhan ang historical ug balaang panghitabo sa Caraga. Gani sayo pa lang, dunanay mga turista ang nibisita aron atangan ang first sunrise dinhi mismo sa Jubilee Cross. Aduna sab mga tinuuhan nga ginadayo sab kini sa mga bag-ong kasal sa pagtuo nga watching the first sunrise together symbolizes the start of their new beginning as husband and wife. Lakas makasana all, di ba? Gawa sa Jubilee Cross, makita sab dinhi ang old lighthouse kung asa nagsilbi kani adtong giya sa mga Pilipino, Dutch ug French navigators nga moagi sa dagat Pasipiko. Apan tungod sa bagyo, mitukod og bagong lighthouse ang lungsod sa Caraga aron magpadayon ang serbisyo niini ngadto sa mga moagi sa lugar. Makita sab dinhi ang sundial kung asa ginagamit kini kaniadto aron basahon ang oras pinaagi sa anino ug sidlak sa adlaw. Maka-amaze kaayo ang rock formations nga atong makita kung asa nabuo kini pinaagi sa kusog nga balod nga mohapak sa mga bato nga daw obra maestra sa kinaiyahan. Do you consider this place o makonsider ba ninyo nga place as sacred para sa mga Mandaya? We always do. Tanan nga butang nga gihatag, we call Magbabaya, the God of Mandaya. Tanan nga gihatag niya sa amuagi na consider jud namo nga sacred, including among sinina. Gina-promote sad sa amoa sa school nga wherever we go, bisag asa mo adto, bisag unsa among apilan, we would always feature our culture and the attributes of our culture, most especially arts and crafts, kanang performances, music, instruments, and including our dress. Wow, din ka pang inawo na bisag pa man sa panahon karon, no? Para ayan gila patibabaw ang kining importance sa kultura, ingon man pagpasalamat no sa kining wonder sa nature ang gihatag para sa mga locals din. Usasab sa ginahanyag sa Pusan Point ang Discovery Center diin makita ang klase-klaseng scientific information sama sa mga famous discovery sa science, land formations, solar system ug uban pa. Sa istruktura pa lang daw naami sulod sa barko nga nag-atubang sa dagat Pasipiko. Maong gawa sa istorya mahitungod sa kultura, tradisyon ug turismo dinhi sa Caraga. Dungang pagtulunan sab ang mahitungod sa siyensya ang imong makatunan sulod sa Discovery Center sa Pusan Point. Nagpasabot nga bisan pa man sa kabag-uhan sa kalibutan, naghiusa ang katawhan sa Caraga sa pagdiskubre sa siyensya ug pagpreserba sa tradisyon ug kultura sa tribong Mandaya. Maong El Pueblo Animosa, Caraga. Mga kapuso, sulit kay kayo atong laag dinhi sa Pusan Point sa Caraga, Davao Oriental. Kay dili lamang kini picture perfect, maka-learn pa gyud ka tungod sa mga information ihatag dinhi sa Discovery Center. Di ba, Imes? Yes, mga kapuso, salamat sa pagkanto sa kanami Banwa sa Pusan Point. Kami gatagad sa kamayo pagkani sa kanami munisipalidad. Balik-balik and ato na diri. Daghang salamat, Imes, mga kapuso. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. See you! Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best luck tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! May buntag mga kapuso ug welcome to Best Talk. Kadbuntaga atong makauban si Kapuso Chef ug ang host sa Farm to Table walilain pa kundi si Kapusong Chef JR Royal. May buntag Chef ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na? Maayong buntag po. Okay naman po. Ito, masayang-masaya and very excited to promote yung ating bagong show. And I'm very honored po at maraming salamat for the opportunity na makasama kayo ngayong umaga. Chef, we'd love to get to know you even better. When and how did you discover your love or passion for cooking? My love for cooking, I'd say it's a very normal story kasi yun nga po, I pretty much grew up sa isang normal na household na yung mga batang maliliit tumutulong sa mga magulang, sa mga tito-tita. Siguro, yun yung parang naging isa sa mga building blocks ng journey ko. And then, if I'm going to pick yung mga moments na talaga nag-drive sa akin,
into this profession was nung mga college days ko. May mga lakad, wala akong pang-ambag. So ang ginagawa ko normally is just I would volunteer na ako na lang yung magluluto. So parang yun yung mga simpleng hindi mo inaasahang factors na eventually pala nag-lead sa akin doon sa mundong ito. At hindi lang pang at home ang galing mo, Chef, because you've also turned your passion into a professional career. But tell us more about your journey. Was it hard po ba to reach this milestone? Definitely. Marami po tayong challenges na pinagdaanan. I was pretty much on my professional career when I decided and pinayuhan na mag-culinary or magluto ka na lang. Medyo mahirap yung transition na yun. Mahirap for my part kasi medyo established na rin ako doon sa luma kong industriyang pinagtatrabahuhan to finally decide and siguro start fresh and then magkamali ng paulit-ulit. I guess yun yung hindi na pag-uusapan eh. Kadalasan sa mga success stories is how many times you have failed. I've failed more times siguro that I could care to count. Pero mas importante po kasi doon yung ilang beses ka rin babangon and learn from those mistakes. From all of those experiences, what was the greatest lesson that you've learned that you could perhaps share with our viewers? Siguro po, isang pinaka-importanteng payo lang na huwag natin kakalimutan is the humility. You have to have a humble perception on how you see your path. Kasi pag papasok ka sa kahit anong industriya, lalong-lalo sa kusina, at may dala-dala kang ego, medyo mahihirapan ka. Because you have to learn from experiences. This would open up to a lot of opportunities for you if you have humility. Kasi pag feeling mo puno ka na ng galing, good luck, mahihirapan ka doon. So humility, you have to admit to yourself na you need to learn from other people as well. At ngayon nga, Chef, it's very exciting dahil meron kang hinahain ngayon para sa ating mga kapuso, ang Farm to Table. Please tell us more about it. Yes, in line lang din po sa sinasabi niyo, ma'am, I think yung mga viewers natin would learn more from this show kasi ako rin po mismo, very excited din po ako to learn. I'm looking at this program not as someone expert. I'm actually gonna be just parang vessel of the information na ako yung magtatanong, ako yung siguro magre-research, and ako yung pupunta doon sa site na yon just to discover. Normally po kasi nandiyan na lahat ng ingredients. So parang napaka-convenient. What we want to do in this show is to bring our viewers to the world na hindi natin masyadong napapansin, which is the farming side of the food that we eat. Kasi the dishes that we see in anywhere is pretty much the end product. We tend to forget the stories, the very beautiful stories na merong kaakibat yung mga ingredients na tikit. So yun yung gusto naming himayin. And of course, the techniques that we will learn, the approach that we get learned, the more realistic siguro po na culinary practices that we could share sa ating mga bahay mismo. Yun yung siguro in an essence, yun po yung gusto naming ipahatid, makuha ng ating mga viewers sa ating Farm to Table show. Please invite everyone na suportahan ang Farm to Table and of course, message mo na rin, Chef, sa lahat ng ating mga kapuso all over Mindanao. Definitely po, mapupunta kami, mapapadpad kami sa Mindanao. Especially Davao po is one of our favorite places to go. Very rich ang culinary kwentos nyo dyan. Napakarami yung sasarap na putahe. And of course, yung availability ng mga ingredients natin dyan. So we're very excited then to go to your place. And yung sa ating Farm to Table, please do join us during Sundays, 6:15 p.m. to 7 p.m. sa GMA. Thank you very much, Chef. It was so fun talking with you this morning. Nakaka-excite but at the same time, nakakagutom din ang umagang ito. Thank you very much for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Maraming salamat po sa inyo. And that was Kapusong Chef J.R. Royot. Tutok lang mo mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, karong panahuna nagkadaiyang trabaho o oportunidad na sab ang gitanyag nga may kalabutan sa teknolohiya. Busa karong buntaga tagaan nato og pagsabot og sayron kung unsa ba ang ginahimo o tahas sa usa ka user experience designer.
Kauban, si Charissa Luis Navidad, gikan Malaybalay City, Bukidnon. Charissa, maayong buntag, ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Good morning, Sai. Okay lang ko, thank you. Ma'am, alang sa kasayuran no, sa atong mga kapuso, unsa ba kining ginatawag nato nga user experience designer? Unsa ba ang tahas ni ini? So, contrary to popular belief, UX designers dili kayo mega focus sa design sa app or sa website nga inyong makita. Ang mga tasks nga among gabuhaton kay mostly focusing on user research. We determine the sources of frustration for the users and then figuring out solutions to solve those problems. So, ang amoang job description or job title nga UX designer, dili kayo mega focus actually of designing, but instead figuring out how users think and then applying those stuff para ma-determine na mo kung unsa best nga ang pag-perform sa app. Ma'am, unsa ba ang imuhang background ug kung paunsa pug ka nasulod ni ini nga trabaho? Before in college, I actually took up Bachelor of Science in Information Technology diri sa Bukidnon State University. And then very broad kaayo ni siya nga course. So daghan ka og nga fields nga ma-focus nimo when it comes to finding a job. So for my side, I was always interested in designing. So I started out as a graphics designer for an instructor of mine back in college. And then after I graduated, he hired me as a UI UX designer. And then after I transferred companies, which is where I work now, nag-focus na din ko sa UX designing. Usually, gina-combine na ang UX o UI design. UX kay user experience, ang UI kay user interface. So, for my job right now, ang among boss, gusto siya nga mag-focus me og isara ka field kay para ma-master na mo ang among craft. Sanglit naka-focus ka mo no, sa user experience. Paunsa ba ninyo ginasiguro nga smooth ang paggamit sa mga customer sa inyohang apps? So, dinhi dayon mag-apply ang amoang job usually involves in user research. So, ang ginabuhat namo during the user research phase kay mag-collect og interviews from future customers or sa among target market. So, mag-collect me og data from actual users and then use that as a basis on how our app is going to function. Ma'am, paunsa sab ninyo mahibaw-an nga dili maayo ang experience sa inyong mga customer sa paggamit sa inyong apps nga ginahimo? So, after lugar na nabuhat na ang app, we are going to conduct dayon user experience testing or mag-conduct og interviews and then gather up those interviews and then determine kung unsaon na mo pag-proceed sa app ko. So, kung daghan sila og reklamo, we are going to take into consideration unsa ang ilahang feedback and then improve the app from there. Ma'am, on a personal note, maingon ba nimo nga lisod kining trabaho na imong gisudlan? For me personally, kay medyo lisodan gyud ko kay it involves a lot of interactions with a lot of people and dili kayo ko like friendly or amot lang kay murag maula magkog tao, so maglisod ko sometimes mag-conduct og user interviews kay maula kog approach. Ma'am, unsa po ba mga struggles nga imuhang naatubang sa imuhang trabaho ug paunsa nimo ni gihandle? Mostly ang struggle lang kay ang kato lang ang mag-approach og tao og kuan kay in creating softwares usually mag-involve og teams and then mag-kuan like daghan kayog interactions nga mahitabo because kailangan mo og constant communication, especially karon sa akong work kay kuan man may kanang remote based. So, always give me mag-conduct og calls. Ma'am, sa linyada sa inyong trabaho, no, unsa ba sagad ang mga pangutana ninyo sa inyong mga customer? Aron sa ba nay kasayuran ato ang mga viewers karong buntaga? Okay. So, usually, for example, ang sa project nako karon kay we are creating like an e-commerce solution for businesses and
customers. What we do first is we introduce our product or the idea of our product, and then we ask the users if mo ganahan ba sila mo gamit anang app. So ang pinaka-common na mo question is whether or not it will benefit the customer. Ma'am, gawa sa mga challenges nga imong ginaatubang sa daily nimo nga trabaho, sa imuha unsa ba ang nagtulak kanimo nga mupadayon niini nga industriya? Actually, I mean honestly speaking, usa ko gapadayon kay daghan magud kaayo og fields nga imuhang ma-focus on imuhang ganahan. Yeah, if you want to just focus on one thing, you can do that. Or if you want to change your field, kay gisumhan na lugar ka, magsige ra kang buhat og wireframes, pwede pag ka mobalhin dito sa user research. So dili ra kayo ka ma-board kay daghan kayo kag choices. Imuhang mensahe sa mga techie sab nga ga-aspire sab makasulod sa industriya kung asa ka karon. For me, kay kuan lang kanang murag start lang gyud kung aha ka kung unsa ang naa-available kay as you progress further, moabot rin gyapon ang opportunities nga maghasa sa imuhang talents, and then naapoy usahay nga moabot ang time nga ma-realize nimo nga dili dai kayo kaganahan ani nga field. Daghang salamat Charissa sa imong oras nga gihatag sa Atom with GMA Regional TV, and keep safe. Sa isulit kayo na ako na himong biyahe sa Caraga, Davao Oriental, sanglit gawa sa atong nasaksihan ang unang pagsiglak sa adlaw sa nasod. Picture perfect sab kaayo ang mga rock formations no ug ang paghampas sa balod sa kadagatan sa Pusan Point. Grabe, maka-amaze yun ang natural landscape ug seascape sa maong lugar. Samtang Jill at taliwala pa man nga shy type kaniadto si Charissa Navidad, wala niya kinigitugutan nga mahimong babag aron mahimo ang iyahang tahas isip usa ka user experience designer ug makahatag og sakto og dekalidad nga user experience sa mga gagamit sa ilahang mga application o software. Saig mga kapuso, matud pa ni Chef J.R. Royal nga maningkamot lang gayud aron makapot ang mga pangandoy sa kinabuhi sa Mania. Ug atong para tutukan ang programang Farm to Table matag Domingo sa gabi sa GTV. Mga kapuso, unta na inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Albert Einstein nga look deep into nature and then you will understand everything better. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe, and stay healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.